Viva Maria! Ito kayo, gitapos na to ang month of Holy Rosary, pinaagi sa ato ang Living Rosary at sa gawas kanina, o dagan kayo ang nanamo gawa sa waktan mo. Papakan na to ang tubo. Salamat sa inyong pagsalong sa atong programa sa atong parokya. Ibisin nyo katong mga programa sa Committee on Worship nila ni Ma'am Mara Laudi o ni Ma'am Adit Basilisco. So salamat kay inyong Ma'am Adit, Mara, sa inyong hanggang magpapakan ako sila si Ma'am Mara. Pasalamatan sa nato ang mga turno sa mata kadlaw. So diyan ay duwa ka kadlaw, awa ko katambong, kaya nga ko ang tingog na hurok yun. Di yun, umisa ko ako ato o patay, wala. Di na yun magawa sa akong tingog. Mga nalingon na nato ang bigang kuring. Ako ay 2 days, you are not allowed to attend the Dawn Rosary and 2 days, pabuhay ko. After 2 days, magkaroon sa ato, presyong sa January 23 na siguro ito. So, balik pa tayo, mga igsoon. So, yan na ako magkakunan sa palang sa pagpapatuo. Kung may yung tagpunga sa atong Santos ng Evangelyo karon, gugma sa atong Ginoo, ang Diyos, di yun na ito kahadlukan sa panahon ng maabot ang trahedya o ang talibhing sa ato ang kinabuhi. Kay nahibalo na nga ang Ginoo ubos ang pamana sa pamahang na Birhen Maria kanunay gayon nga magamahalang ka nato ngadto kaniya. Mo gid kana ang atong hinumduman sa tanan gayon mga igsoon. Sayon ta nga sa ato pagkanibini ipangita nato ang tugma sa Dios o ang tugma sa Dios mga igsoon ato lamang makita kung kita usab tinud-anon sa pagkagalingon sa pagtubag kaniya. Kundi ang kita mo ang tugma sa Dios, di man pwede nga, I love you Lord, nga galingkod ng kaniya, gaduga-duga lang ka, apil po sa aurora. So, nindot tayo ng nagsoon, nga ang tugma mo, tinuod, tinunay, tungod kayo kumanggi sa kapisyuhan. True love waits, upon waiting for the love of God and the grace of God, all we have to do is to sharpen the sword of our faith, ang pagpatalon, ang pagbaid sa atong pagtuo mga igsoon. Kung kusa sa makapatalon o makapabaid sa atong pagtuo, ang pangama sa atong mahal nga Birhen Maria. Gani, kumaniin ato ang kalagkalag, ako nang ipatawag ko kanang mga pastor heads sa barangay sa Birhen. Kay balong ko, ngaliad kong unang panahon sa panahon pa ni Senior Jose, siya mo'y nagdala na dining debosyon sa ako ang parokya ni Senior Santo Tomas. Mao na napaliko na to, ako na sa pag-imupulong balik ang barangay sa Birhen mga igsoon. Mao ka na ang usa ka buta nga diin magpatalon sa ato ang pagtuo, magpabahin ng igsoon sa atong pagtuo. Sa ato pa, ikadawang punto, matinud-anon pa, mahitungod sa gugma na gipangutana sa usa ka magtutudlo sa balaod nga diin maoy nakapahilom sa mga Saduceo pinaagi sa pangatarungan ni Kristo. O panangutana ang maong Pariseo, magtutudlo sa balaod na kung sa mga pinakahindanog suko nga alay na itong tumanon, mautong hinday ng Ginoo. Love God above all things, above your body, above everything else. Gigugma siya, labaw sa tanan. Sa karaang testamento, ang ilang pagpadayag sa gugma sa Ginoo, pinaagi sa ilang tithes, 10% of their income. Kung nakakay 100 kabuong ang karnero, ang natulog ni Hana, iya sa Ginoo, iya ni Yahweh. Maunang siya, unay 10%. So karon, maunay ilang sunod sa mga Hudyo sa karaang testamento. Apan sa Bagong Testamento, it's not only 10%. Iya pag yun na di pa, tasan sa Ginoo, pinaman pa dito ng 20%. Dili, wait. Ayun ka sa usa ka gatos nimo karnero na siya'y 20 ka buong kabahin, dili na maadyo. No? So ang sa Ginoo, it's not only 10%, 100%. Mao nga mingon siya, ang pagugma nimo sa imong Ginoo,
Higugmaa ang Ginoo labaw sa tanan. Higugmaa siya labaw sa inyong kabtanan, labaw sa inyong kaliwa, labaw sa inyong kadugo, labaw sa inyong kaugalingon. O ka na ang maghigugma sa Ginoo. Kumayon tagura, I love the Lord with all my heart. Manimbang ko, tuwang. Ang manimbang at tumindo, kalanihan na karon, samtang naminaw sa pare, nihagok, tuwang na. Tuwang na, dili na nigo. Kung sa kumpanya ay patri, kanang humagpanimbang patri, muhalok pa ko sa tanan mga santos niya, ipag-abot-abot na. Dili, ako magsulti niya na. Kung sa may malayo sa Ginoo, na ang imong pagsimba kaniya, move out of land. You are pushed, not as an obligation, but rather out of land, not even the responsibility. Kaya usay ang responsibility, doon na yung demarcation line, doon na yung limitation. Upon out of love, it's coming from you, inspired by the Holy Spirit to attend the Mass, to praise God and to thank Him. And through the intercession of the Blessed Mother, everything will be easy. Sumauna mga igsoon, ang kinatibukan sa ito pa, niya nakasasipahan, ayaw na pag-una-una sa anahigirin sa iyong balay. Niya na magkasimbahan, and that is 100%. Kaya basa mo yung naman ba, ang kinatibukan di ay, kaya sige, hindi pagulit ka rin, ako ang hukuk-hukan ang niya sa ako ang pitaka. Dili naman ako. Bisag ihukuk pa lang nimo tanan. Kulang ihapon. Kung sa may ginagawan, 100%. Not only your attendance, your corporeal presence, but rather everything in you. Ang naan nimo. Sa ito pa, devotedly, with all your heart, with all your mind, with all your soul, with all your property, with all your aspirations, with all your dreams, ang tanan imong ihatag sa Ginoo. Maulay 100%. Sa may tuyo sa Ginoo, abot sa ingon, inikulit mo ngadto sa inyong doon na kay madala nga grasya. Doon na kay madala nga grasya. Di lamang kutob sa pagpanimba. Ay, salamat. Okay na. Nakapanimba ako. Naka-apil pa dito sa closing sa kaniniang month of the Holy Rosary. Dito na ni tubag, tuwag, gihapon. Nga naman, kay kutob ra pagkas pagsimba, kutob ra pagkas pagtubag, suon sa imo nga mga disenyo programa sa parokya. Kadtog yung devotedly, ikaw mihatag sa kinatibukan sa imong kaugalingon. O ang antidote niini, mga igsoon, ang kamatinud-anon sa imuhang pagkamasunod sa Ginoo. Kung human niining month of Holy Rosary, mag-rosaryo na ka sa matag-anak. Mahuman ka na ang mensahe sa mahal na Birhen Maria ngadto ni Santo Domingo, the Father of the Holy Rosary, ang founder sa Congregation of Preachers, ang mga Dominicano. Sumao ka rin ihatag ngadto nga mensahe ni Santo Domingo. Kunya ka ng Holy Rosary, suya kayo ang uban. Ano man, kay ningon sila balik-balik, balik-balik siya. Ano man, ang tanan na anaadiya na makampong sa Santos Kuyamat nga Rosario, gikuha gikan sa Biblia o gihimo nga repetitious prayer. Mo may gingon sa usa sa mga ebanghelyo nga kung ikaw makampo, kung ikaw muhangiyo sa Ginoo, magmakanunayon ka. Mingon ang abogado o ang huwes ngadto sa akong biyuda, susudili din ako, tugutan akong biyuda, nga mudaog sa iyang kaso. Kanunay din manugkot na nako, kanunay din maghasol nako, hangtod nga kabuksan ko sa akong painog, mauna ako na lang siyang padagkon, mauna ang Ginoo. Umo ka na'y gugma sa Diyos, ang pagsukod sa gugma sa Diyos din ka nato, atong iyang masukod,
pinaagi sa atong tinuod nga gugma nga atong gipadayan. Devoted ganita matag adlaw ta kananay ka sa tanan nga kita nangayo sa Ginoo, nagangyo ta niya sige ta palugtok. Matalagay. Mumata ang Diyos. Kaya ang tinuod, hindi natutunog ang Diyos. Tinuod, hindi. Wag matawag ang Diyos. Kasi na to, di nga yung tapat, di nga yung tapat. Pag-uy, timutan ka pala yung tapat. Sa mga siya may natawag mga Diyos. Apa na Ginoo, ang iyang gugma, 24 hours a day. 24/7. 24/7. 2/4/7. Sa ato pa, sa tanan ni kayon, kung maopinaan siya sa Diyos, umaapa. O bang hinaota, nagkanatong tanan, itaon-ta bubuan sa panalangin sa Ginoo. So dagang salamat kayo sa nag-donate atong mga kabulakan, ang nag-andam sa karusa ang Team Ricky. So salamat kayo rin sa Team Ricky. Kumaan ang nag-donate sa mga kabulakan, nila ni Brad Carlo Gagrama, ang tanang mga nag-apil, ang mga turno, katumbang manambong o pinanambong. So salamat kayo ninyo ha, kay wag yun mo manambong. No? So ang Ginoo na yung tablet ninyo. So thank you kayo kaninyang tanan o malampuson ang atong pagsaulog sa bulan sa Santos Cuyamo ng Rosario. Pero nadawa, sugod na sa atong kalihukan ng cementerio na nasa tayo mga misa na atong mga igsoon sa atong cementerio na pwede kayo rapor ng mga inyong mga pamisa sa talag, pwede ibutan niya ng mga cross na di atong igsoon. Karena ino niya, kadadlaw bilang misa na. No? So, lindot kayo. So, na yung mga sobrang kumisas ka lang, pwede na yung ibutang niya, mas mamisahan ka na kadadla. No? So, mga nakadayon na sa atong pag-ampang sa Santos Cuyamo ng Rosario, naroon sa ingon, maiway ka sa katalagman o ang mga daotang espiritu maglisod o hasmang kanato. Amen?